sa atong banner kaning ipamutang nato di simbahan na ay basic nga mga buluhaton panahon aning Kwaresma. Unsa man na sila? Nada banner. Kabasa mo? Na pray, fast, o give. Ampo, puasa, o hatag. Almsgiving ang kuanana, ang iyang real gyud nga meaning. Apan ang gusto des Ginoo nga kining mga butanga, kining pagampo, kining pagpuasa o kining pagpanghatag himuon gyud sa tago. Nya kay makit-an man gina, di man gina mahitabong dili makit-an o dili masayran kay inighatag nimo kadto ang nidawat kakita gito nimo. Ang gustos Ginoo diri gyud sud sa kasing-kasing wa gyud kay pangandoy nga daygon. Mao din na ang meaning sa himua ang tanan sa tago. Kanabang wa gyud kay pangandoy nga daygon. Nanglitan ikaw ginikanan muhatag kas imong anak, imo siyang pakanon, imo siyang buhion niya pa eskwelahon, ayaw pagpaabot nga ang imong anak mutahod nimo. Naaba mo anang hunahuna? O mamugos gyud mo nga mutahod gyud. Kinsa dinhi ang nagatiman gyud siyang mga anak unya wa gyud mangandoy nga tahuron sa mga anak. Tasa kamon. 1, 2. Yun ay duha ka buok. So kasagaran gyud nato perte gyud. Pananglitan sad kabong mga asawa. Atiman na, alagari ang inyong bana, ayaw pagsigig pangandoy nga mubawas po nag-alagad o higugma nimo. Bahala nag-adto na mo alagad sa silingan, sigil ka po ka-alagad. Okay sa dining asawa nga ingon ana og mentality, tasang kamot. Wala na, no? Wala na tingali mga minyo din nga kaanak lang ni pero wa maminyo. Kamo sang mga bana mao gihapon siging alagad nya di magpangayo nga daygon kanang pakpakan mao sad ang kaming mga pari sige ra gid mig alagad siging pangulikta way pagpaabot nga daygon nya itago ra gid namong kolekta di gid na namo isaya-saya di na sa namayo no. Ako sige kung pamaligyag slot pero wa na nako gitago ako nang gi-record pero gitudloan ako ang namalit og slot nga palit lang gyud mo sige lang gyud mong palit pero ayaw mo pagpangandoy nga isangyaw kay ma-forfeit ang gisgutan ni Kristo basta mahibaw-an na nagani kay pangandoy nga daygon na nakay pangandoy nga makita Dios mga tao, pakpakan sa mga tao, na nagani ka ng pangandoya, wa na kay ganti didto sa langit. Mo na nga wa gid ta dinhi magsangyaw og kinsay nag-donate. Moingon lang tan naay nag-donate pada karong bag-o ngandoy kong naay duha ka bukdag kong TV dihas gawas nga atong ikabutang pareha ni kadagkoon aning ni Estobangan o nanay ni donate duha ka buok. Di lang nato isulti. Di ba? Pero hapit na to diyang moabot. Ato pang gihimuag frame nya ang ato sa mga slots para sa kapilinya sige tagbaligya. No karon na natay halin iabot nag 6,284 slots. Pakpakan na to. Pero ang atong gipakpakan wa mo kaila, di ba? Kana di ma-forfeit ilang ganti dito sa langit pero naagi mo palit og slot nya mingon i-announce pa dirha nako ay lagpalit kay wa may kapuslanan ma-forfeit man wa naman kay sana ganti dito sa langit pero napatay 3,716 slots nga wa pa mahalin og naay mo pakyaw ani di gid nako i-announce. Nabit ato'y ning testing na kamot, komedya ba itong iya? Katong niabot pag mga 4,400 kapin ang atong slots na nahibilin ba?
Na ini-text na ko, Pader, kana bang imong slots ba? Aron dili na kay ka maproblema. Ako nang pakyawon tanan. 4,400 slots. Nako, mao ba? Nako, ambi, gay ko sa imong account number. Ako ngitaga account number nako. Nako, kani siya 4,400 man eh. Ayon lang ng 400 mo eh. Kana ganing palita, kanilang 4,000. Ang worth ani, mga 4 million. Wan agad ni takes og balik. Basig ang iyad to gipasabot nga one slot ra di ano. Pero mausa man ka slot or 4,000 man ka slot or 1,000 ka slots imong paliton nya bunga sa imong gugma sa simbahan. Kay nagkinahanglan maron ang atong simbahan kalabi na ning Kapilinya de Fatima sa iyang consecration karong Abril 4. Nya di jud ka magunahuna nga naibaos. Aw, pertin ninduta na. Dako kay kagantid tos Ginoo. Mo na ningon si Propeta Joel or Huel diri sa atong unang pagbasa. Gisia ang inyong kasing-kasing, dili ang inyong bisti. Kay sila gud sa una basta magpuasa, maglingkod silang abo, nya gigisi nilang ilang bisti. Ingos Propeta Joel, kanang inyong kasing-kasing mo'y gisia. Unsa man pagisi is kasing-kasing? Ayaw na mo pangandoy nga daygon, ayaw na mo pangandoy nga bayaran pa mo. Muna ka mong nagtrabaho, ay gid mo pangandoy sweldo. Sige lang yung trabaho. Nga damor nga di ka sweldohan, malipay ka. Salamat in taon, wa jud ko sweldo. Dako jud ko ganti dito sa langit ani. Tanawa, dangtan ka mga usak simana, luspad na kikagnaong magtrabaho. Ano man, wa naman kay kaon. Ingka, nganom dagway kaon, naaman say fasting. Di fasting ka. Sikag lakaw nga to, madugay ng imong employer, moingon na luspad naman kikagnaong day. Ako ano ni ma'am, kanang fasting ba? Isa nga nung mag-fasting kong taon, kang awa maroy si Mana Santa, yung nga siya, awa man ko ni mo sweldo eh. Uy, nalimtan dahil kang sweldo. Sige, tingbon lang na sunod tuig. Sunod tuig, patay na ka. Yan sa may mahitabo. Ikamatay ni mo. Maimpirno ka, malangit. Purting dako aganti ni mo dos langit eh. Pero magsige ka na ikang subay na imong sweldo, hasta ka ng overtime, imo ginang subay-subayon, masuko pag yung kagdi mabayran, impirno kag ditso. Maimpirno gimo niya, dili ka increasean, suko ka, Jesus, impirno na ka na. Ako sa diri, magmisa ko, niya, wagi mo huwag skuliktab, kosmo de akong naong, buhay mga batasan, yung matawanan. Simba-simba, may pakay mo kalawat, wagi ihatak. Magyaw-yaw na ko ana, ay sus, kaning akong sutana, padong na simpirno. Di ba? Mo na ha, kana, inom-dumi gina kanunay, mo na itong buhaton, ani. Kinsa man ang, anitas technical requirement, kinsa may, required nga magpuasa. Unsa man ang puasa? Sa atong simbahan, doon na siya levels na ay minimum, na ay maximum, na ay extreme. Extreme ba? Unsa may minimum nga requirement sa fasting? Mukaon kag kausa sa usa ka adlaw, nya dili ka mag-snacks. Mo na minimum fasting na. Usa lang kakaon, imbis tulo, usa na lang, nya way snacks. Unsa may sa tisunod ato? Minimum. Maximum. Di jud ka mukaon, inom lang kag tubig. Unsa may extreme? Di ka mukaon, di pa jud ka mo inom og tubig in 24 hours. Asa may inyong sundo na ni? Arimos minimum, arimos maximum o extreme. Kasi Kristo extreme man tong iya. 40 days. 40 days. Wa siya mukaon o wa mo inom. Dito sa desierto, pati pag yung inita. Wa mukaon, wa mo inom. 40 days. So na nga na. Mo ni atong gihandom aning 40 days. Kay kaning Kwaresma, 40 ka adlaw man ni siya pasabot ani. Gikan karon hangtod sa Huwebes Santo nya i-minus na nimong mga dili magsulob og violet ang pare
mututal gina siya 40 ka adlaw. Mo nang gihandom na totong 40 ka adlaw ni Kristo. So ang number of days pod nga mag-fasting ta, kuan sad nasa na minimum, na ay maximum, na ay extreme. Unsa may minimum nga days of fasting? Ash Wednesday o Good Friday. O kana duha ra na kabuok. Unsa may maximum? Ash Wednesday ug ang tanang mga Fridays sa Kwaresma. Unsa may extreme? Ash Wednesday hangtod sa Black Saturday. Adto nakamuka og balik ig Easter Sunday. Unsa man? Asa man mo ani minimum? Mga naong ninyo di magikabot minimum sa. Tanawa ni ini gutom. Labi na pare. So, digin mo. Pay ayon. Abala na ta dinhi basta fasting ang tumong ana i-deprive nato atong kaugalingon sa mga lami o kanang makatagbaw nato. Kada bang atong gisaligan nga aron ta mabuhi ug mosentro tas Ginoo. Nya unsa may required nga age sa fasting? 18 ang edad hangtod sa 59. Mo na 18 ngadto 59. Kanang 60 pataas mga tiwasono naman na optional na sila. Optional na. Ang kanisang kuan kaning 17 paubos, medyo yangag pa mo mga naong kuan optional lang sana, pero mag-fasting sila. Pwede good. Basta wala lang sa kay sakit. Ang kana sa mga masakiton ay na lang sa pag-fasting kay masig ma-fast dying niya mo hinon imbis fasting, no? Fast dying. So ato lang sang respetuan ang kanang mga masakiton. Mo na pagkakuha na mo na fasting, abstinence. Unsa man ning abstinence? Di ka mukaog karne. Mo na minimum requirement. Kanang karne ayaw kana. Kaon kang katulo pero ayaw ng karne. Mo na siya. Mo na minimum. Unsa may kanang maximum nga meaning sa abstinence? Ayaw kana ang tanang lami sa imong bakba. Tanang lami ba? Dan lamian kas buwad ay kaon. Nya giluon man kas litson. O litson. Karne naman sa to ay ayaw sad. Na may uban di mukaog litson, suka na sila kana mga beef mukaon sila, musuka man ludon sila nya ganahan sila buwad na inununan. Ayaw nagkana. Di sa kakadtos karne kay di man sa to kuan gito minimum requirement man to. So kakuha na mo? Na siya abstinence. Nya kanus aman ta mag-abstain. Minimum requirements Ash Wednesday og tanan nga Friday sa Kwaresma. Mo na minimum. Ang maximum requirements Ash Wednesday og tanan gyung kanang Friday sa tuig. Mag-abstain kita. Abstain. So mo na siya kuan. O gusto mong extreme, tanang adlaw sa tuig. Pag-abstain mo. Pero ayun lang sana kay kaon lang sa mong kuan. Kinsa pila may edad sa mag-abstain? Gikan sa age of reason nga makasabot na hangtod na gina mamatay. Okay, wa may gidili. Ang amount raman, ang kalami raman o ang amount. So ibutang ta lang ang age of reason karon ibase na to sa mga youth kaning atong Commission on Youth nga requirement 13 anyos. So 13 anyos hangtod na nas katapusan sa imong ginhawa. Pwede ka mag-abstain basta kaya lang. Anang ay lagkan anang lami. Nya labi na ginang karne. Kanang karne duham na ka klase na iluto na hilaw. So usahay lami ra ba nang hilaw? No? Wa gyapon kay kaon-kaon na naghilaw.
Nag-explain ko na nag-usa ka pare ba na ako'y kaubas trabaho so nag-explain ko na nas pare. Unya kay bag-o man silang minyo ning hangyo ko no ang bana paggabi siya ayaw lagi kay di pwede ang hilaw nga karni. Siya nos amden ni sugod siya nga wa pa man moabot alas 12 Miyerkules paros badlis igka alas 12:01 na lang. Dalian yung kasabot na. Pero mga inana ba, abstain, fasting, abstain tadi ada pita. Kay haron makaton ta pagbiya nining atong lawasnon nga mga panginahanglan. Kay kani manggong lawasnong panginahanglan no kun atong tumanan mupatay ni. Tanawan orang Russia og Ukraine. Mga lawasnon man ang panginahanglan nga na ako'y power, na ako'y respetuan ko na ako'y teritoryo, ayaw niyog lapas sa akong teritoryo. Ato man ang lawas nung panginahanglan, pulos man na mahibilis kalibutan pero nagpatay na taana. Kamo gusad wa naman mo magtingganize yung silingan kay gilapas lang ang koral, gilapas ang utlanan, gikuha ang imong tanom, suko na kay kawa na jud ka magtingog. Pulos man na mahibilin diri sa kalibutan god. Ay pangigi muna pag fasting and abstinence. Pasabot practice og biya sa mga butang sa kalibutan. Mo ni atong badlisan mo ron. Nasa iba ingon, di lang ko pabadlis pa dir kay mukaon man kog karne. Lahi na ang pagpabadlis inig Miyerkules sa badlis ra na. Pero ang requirement sa fasting and abstinence tanang Katoliko tibok kalibutan na badlisan kag sawa, you are required to fast and abstain. Bahala nagwa ka mabadlisi or nabadlisan baka. Pero karon kay niya mo din badlisan mo ron. Nga duha man ni kaklase ang badlis na ay formula nga nag-ingon pag hinulsol og tuo sa ebanghelyo. Ang usasad hinomdumi tao nga ikaw abog og sa abog ikaw mobalik. Asa may gusto ninyo ani? Arimos abog o tuo sa ebanghelyo? Parihara man Sige, ato nang bendisyonan ang atong mga abo. Samsa ning atong abo perti mangpuno So mga igsuon, magampok kita sa Dios Amahan aron kining abo nga ibadlis kanato agig ilhanan sa atong pagbasol, panalanginan unta niya sa kabuhong sa iyang grasya. Manindog. Kalimot ang pari na. O Dios, matandog ikaw sa pagpaubos o malukmay sa pagbasol o pagbayad sa kasalanan. Pamatia kining among mga pagampo, kaluy panalangini sa imong grasya, kining imong mga alagad nga badlisan niining abo, aron kami nga magatuman sa mga buluhaton sa Kwaresma, makadangat sa pagsaulog sa misteryo sa Paskos pagkabanhaw sa imong anak, human mahinlo ang among mga kasing-kasing, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Hinomdumi tao nga ikaw abog o sa abog ikaw mobalik. Amen.
manindog, pagampo sa katawhan. Mga igsuon, ang timaan sa balaang abo, nagdapit kanato sa pagtubag sa Dios nga nagtawag kanato pagbalik ngadto kaniya. Mahinulsulon ug mapaubsanon kitang mudangop kaniya sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo, dungga kami.